Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. I don't know much. Ay! Piste! Ang inak na naligkas nga hotel. Piste! Unsa na ni? Ay! Wala. Nagkapiyat na lang ko. Nihining tumoy sa bintana. Atay! Mahog naman ka kuhan eh. Di ko mapatay sa insik. Pero mamatay ko sa hagbong sa bintana ni. Tabang mga langit! Wah! Dili mahimo. Dili kini ang makapatay nako. Kalain ka no kung mamatay ra ko ini. Pagkahagbong nako gikan dinhi sa bintana. Nya mabuak ka nga kung mukagay. Wah, kalain. Madugmo ko. Unya mukatag ang akong brain cells. Oh, my gulay. Dili. Kapit ko. Mukapit. Salamat. Nakakapiyot na kong balik. Ang akong pikas nga tiil. Makapadayon na ko og tipas paingon sa pikas. Hay no! Kaduga ba rin mo ng kuhaw iyaw eh? Nining kwarto ni Carmina. Ambi. Ma'am. Ambi! Okay. Oh. Kadugang ko mo. Habli na. O dali. Manood na ta, Mr. Tsuwo. Ay na mo! Carmina! Hoy! Diyo nami! Nakasud nami! Where are you? Animal, lak ang bintana. Manuktok ko og dali. Ablehi ko! May nagpaingon na din eh. Piste, nagsige pa man ni siya panghuyab. Hoy! Ablehi ko! Carmina! Where are you? Nakasod na ang bayot. Naan na ron siya sa akong kwarto. Tingaling bulikli na din sa may pitana. Animal! Hoy! Stella, ablihe ko, oy! Nag-unsa ka na, Madam Carmina? Anong nakakada sa gawa sa bintana? Oy, kadahan unya na pangutana. Pasudla usa ko. Tawa! Muram kag Spider-Woman, Dam. Kaunsa na ka dito? Ay, salamat. Salamat sa pag-abli. Pero ayaw jud pagsaba nga imo kong gipasod din, he. Ang dili ka gustong maangin. Unsa? Kay nga naman day, Madam? Basta diha ka na, ha? Pawam ako ining imuhang kao, nga. Nesa lamisa. Ingon man kinito, alya. Sige. Bahala ka. Basta wa nay laba ang towel nako ha, usak buwan na. Kapoy laba, oy. Ako rabitay mo gamit. Okay ra. Antoso na akong baho ini. Hala na, wa nay baho, no. Humot ka ako. Sige. Salamat sila, ha? Ato na ko. Usab na kay kwarta diha. Ha? Kay? Ay, basta, pabaylo asa ko. Bayra na unya takakon, magkita kita pag-usab. Bisan pila lang, pagdali! Ako ay matotop bayot. Ikaw ari din dagan ka to kamera siya lawak. Wala rin kamera din he. Ako magdinunto ni mo, Mr. Tsuwa, oy. Ngaro ko itago mo na ko ni mo itong babayhan ang ganahan gari kong mawa na to sa hingpit sa akong kinabuhing babayhan na. Ka-immortal to rin ko kaaway. Giilog ang akong laki ito sa una. Asa ba katarak kami na ha? Asa? Siya rada ko utang sa ako. Kinala siya bayar 100,000. Ay, nga naman sab nga nagpautang magkakingon anak ka dako niya. Uy, nga wa man to'y kwarta.
Ako rin siya bayad sa ako siya patay. Oh, wag yo'y magpugong ni mo, Mr. Tsuwa. Oh, sige. Atong, halughugon. Atong siksikon kining tibuok niyang kwarto. Ay, may pasok na to din, he. Oh, oy, kamo. Pagitaan niyo siya CR. Sige na. Dito ni madam, mawa dito. Ang tingog ninyo ay, let's see. Hain ka tutago ay. Uy, hala, abli bitana. Huwag ka tumuagi din, he. Dito madam. Oh, ako lilion. Oh, lion ako. Klaruhon tani. Uy, shit. Posible yung may agi to din, he. Ug tuwa to malusot sa ubang mga lawak. Dali mo. Ganaw ko na ato. Dali, kinahan nga, maapsad to na to siya. Kinahanglan yun. Dili ko masugot ko makaikya siya. Kay tingali pag... Dili ko gusto nga. Mawa siya sa tupanan o mahimo ninong musibat siya. Dali ka mo, dali. Doon na lang ko sakit ng kasa. Makasibat na yun ko. Labing siguro, gisiksik na nila ang tibuok na kong kwarto. O kunya, isunod ang mga kwarto sa sunod ng mga floor. Bahala mo dihang mga buanga mo. Mabuang mo pinangita na ko. Basta kay ako, luwas na ko. Ang pangutana, asa masabka ko ini paingon. Huwa na ko lang kapaingnan sa syudad. Wasap ko'y kwarta nga ikaabang pa og akong kapuyan. Ay gihatag si Stila na ako. Iko ra yun ding pamiliti paingon sa syudad. Hey, kapiste na ba ining kahimtanga, oy. Nagdato naman unta ko adto. Pero wa na sab. Kadali ba sab daing hutdo ning kwarta, oy. Lingkod-lingkod naman unta ko sa kasino, hurot naman dayon. Ahak baya. Bahala na. Ang mahinungdanon nga makasibat ko gikan din eh. Ni anak ko sa guardhouse dapit. Ablihi ang pultahan sa gate. Asam ka, paingon? Sa gawas! Lain sa kayog paingon sa sod nga naan naman ko din eh. Sige na. Ablihin ang pultahan kay mugawas na ko. Dili mahimo. Unsa? Dili magkuno ko nimo pagawason. Uy, makagawas kay kandini nga babae sa kasa. Dali. Ay! Unsa? Ay, taysa, buhi ko, ay! Buhi ikong gwardyaha ka! Kung dili ka gustong malintian ka na ko! Asa man, wa ka makailan ako? Wa! Oh! Ay, pastila, nagkupo man day ko ining to, Alia. Kuan magod, Chef Guard, gilantan magug ko. Gipanugnaw ko ba? Mao nga mugawas ko, kay magpa-check up ko sa akong doktor. Hoy, gwardya, wag kang kailan ako ni. Si Madam Carmina ni tanaw. Oo, tanawa, wag kang kailan ako. Di kong tanaw. Tanawa ko ba? Uy! Madam! Awa ka ra. Bugay kong tanaw. Ikaw na, oy! Saba diha. Pasensya na. Ako makailang nagkaon ko kagod na nagkupo pagyod. Ikaw mo rin ni good. Ako gani. O, sige na. Ablihin na ang pultahan. Magdali ko, be. Oh, kana man, kaila man da ikanako. Lupitan ko gamay. Piste beni mo. Nana, madam. Silang gihilantan, dahil ka. Huwin taon. Sige, pagayo-ayo sa imong pagpacheck up, ha? Madam. Salamat kayo, guard nga gwapo. Tuor ba ko dayon? Oh, sige ha, salamat kayo. Ato na ko kay matakdan. Matakdan pa unya ka sa akong uba. Bye, guard. Bye. Pagpasa ni mo, amping, madam. Salamat. Okay! Ayaw na pag-ausap ay hana! Mal, nakabantay ang bayot buang. Piste, ni bayota. Mudagan ko. Dili na ko mulingi-lingi pa. Bahala na ni. Dili mahimong madakpan ko nila. Asa ka balik? Balik ka ng daw ninyo, diha! Diha na mo!
like a room, huh? Yes, nindot. O sige, 5-star hotel kini ato na imutangan karon. How could you not like it, huh? Wow. Mahimo bang mugamit on ako sa banyo? Ganina pa kay kong kahion. Nagpugong-pugong lang ko kay maikog ko nimo. No, ayaw na. Ganong maikog ka man ako, ha? Imo kong pamanhunon. We should be open to each other, right? Sige. Makagamit ka na sa banyo. I will join you later. Salamat. Andama ang jacuzzi. Andama, gusto kong magsugod na sa jacuzzi, okay? Okay. Niami sa usa ka mahalon kayong hotel. Og ipamalitan ko ni mga mahalon nga lahas ka kaniya. Ingon man ang mga sapatos ug mga sinina. Kung gamiton ko niya karon, labing siguro, mahago na usab siya. Ug bation na usab og tumang kakapoy. Sagad, makatuog siya. Ug dugay nga makamata. Nga sa ato pa, makahigayon kay ko sa paglayas ni gikan dinhi. Husto. Makahimo kayo ko sa paglayas. Ug dadon ko kining tanan niyang nahatag nako aron akong magamit. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!